Dire na po may sa isa mga kayangers kay hindi na po yung trabaho man. Pero magkuha sa may paaso sa tagadyot. Daghan lamok ba? Big time. Big time sa big time. Mani ang mga kinanglanon mag kag maintenance motor. Ya, gloves. Pwede ra gyud ulay gloves pod, pero mas may nang mag-gloves. Importante pod ang trapo gyud, importante ba? Ya, brush mga kayangers kay para mabrasan ang kadina, malimpyo gyud siya. Kang motor ni kang calipert born ni nga motor. Muang kuan katong usa ka kabaw, human naman tong isa ka kabaw kini na pod. Okay, galagitik na mga kayangers. Galagitik niya, kuan kay siya ganing gauga na ba, gauga. Now. Dangla na siya padadlog. Okay. Pilyog. Chin cleaner. Ayan. Brake cleaner. Para ni sa brake para mawala ang mga danlog, mga pisik-pisik ba. Sundan na Nya, nato. magsugod na ta. Una, sugod. Sugod. Okay. Ang atong karton. Ang atong karton mga kayangers kay para pagkanta na kung itahan na para magmula sa pagsulod. Suka na ito. Okay. Sugod ta mga kayangers. Utang na na mo marking mga kayangers. Gamay lang god. Marking ba, marking. Eh. Sugod ta mga kayangers. Ay, ang atuang self defense sa kamot nato, mura ba ni kamot at chicks
Sinaw ba? Sinaw hamis. Gamay ra mong karton kay wa may karton dako. Dire ay kanina yung marker. Sabon ang to. Okay. Okay, may balik sa namo kay among brasan. Balik ra. Brasan sa namo kay para kanang ay mark na. May pintura no. Okay. Brasan na to kay para makuha itong iyahang kuan. Magyan sa taman na. Turuhan na po na itong spray. Balik sa agi. Okay. Trapo sa may mga kayangers. Ang naman na itong trapo para dili mo basa ang dito sa sulod sa makina ba. Okay. Mira, abante pa rin. Okay. Atong butang karton kay para dili siya magpisik-pisik sa ilalom. Yeah. Okay. Basa ta mga kayangers para mawa niya mga balas-balas ba nakato mga asiti niya nga medyo nang gahi wala po siya. Okay, turang spray na po niya ay po siya balik sa tasaw niya na po natuturuhan niya ng final na ba naman na itong braso. Ano yung mga simpleng pamaagi ra nga Simple kung ano na siya. paglimpyo sa kadina ba sa motor. Okay, bante, unahan. Okay. Okay. Uga kayo yung mga kuan ba kadina. Ang mga asiti nga karaan gahi na. Okay. Okay, padayon sa unahan. Okay. Ato rin yung utrohan mga kayangers kaya para kuan na siya, una sa siya. Okay. Mangko na. Sangkot na siya. Ano yung marking siguro? Wala ikalapas naman para masubraan din natin. Tawan.
Okay. Ato na yung liboton of spray mga kayangers. Ipalaw sa lang toyok. Ano mo nagkapag kapo? Tayo lakas na lang yan. Pagkatulo sa ako. Hindi pa ni katulo kaya gana mo sa tulo. Wala na naglagot to. Okay, abot na mga kayangers. Wala na naglagot. Adi ka pa. Abot na siya sa iyahang ano? Wa nang kuto-kuto mga kayangers, di na kay naagya pa yung kuto, pero normal nga kuto. Dili na itong maglagitik din siya ba? Okay, ang tapuhan na kayangers. Limpyo oh, tama mga kayangers oh. Oh. Di pa ginamaw na ang una oh. Oh. Okay, atong tapuhan sa trapo mga kayangers para limpyo agad siya. Dito na punta sa limpyo para mabalaan na to ang iyang hugaw ba. Medyo kaya siya hugaw mga kayangers, limpyo na siya. Ito na pa spray? Wala, sektor na. Diri na ta sa pan mga kayangers, liyog na ta. Ito may marking nila. Hindi sa marking. Okay. Dua karaon mga kayangers para makuha din siya na lukop. Kaya mga kayangers kay kung ayaw kung masubraan pod kuha ng pod. Kuha na itingog mga kayangers. Kuha na ilagutok. Ini ara to trapuhan ta taon mga kayangers kay para makasunod sa lalo ang kuan. Ini yang lubricant. Ito yung kon sa ni California burn kay minihit ako. Tutuyokon sa ni para di mo tulo ang kuan ba. Di ka tulo diri sa mga kuan. Yan mo kung magtulo-tulo, mag-asiti-asiti. Pugaw na kayo kaya pilit ang mga abog or unsay mo pilit mga balas. Bali. Muna yung mga simpleng pamaagi ra. Ang maintenance sa motor. Gawas lang sa gawas. Di na pwede sulod sa makina. Tadi kaya ka madakag bayad ba sa kay di may payo dito sa mga tindahan sa motor. Nagko kay charge.
ba? Ang kadina. Ha? Yung aksyon Umok. nag-color ba? Sinaw na ka mga kayangers ang kuan kayangers kadina. Mura na siya gipalisan. Kakuha na to. Kung ano ba? Isip ba? Sige, dagan. Kakuhan mga kayangers kaya kada mga sobra-sobra ba nga magtulo. Hindi mo trapuhan kapag magtulo, inigdagan, manglagpot dito sa sprocket sa bante, magtapok ng mga hugaw. Kapuhan yun ng mga excess niya. Hindi taglimpyo nga parte sa trapo mga kayangers. Limpyo gid siya. Sinaw na mga kayangers. Okay. Peter, kung ano yung sprocket ba? Doon. Yung sprocket. Tapo. Okay. Dili pa din sa tunga. Diyan na. Dalar na. Okay, para hasta ang loyo ba? Ikas po tayo. Okay. Pojok, pojok. Kanang na magtingog ayan normal lang na siya kasi sprocket man na mo dapat dis kadina. Okay. Nice plan, tama na to? Ito, ito. Ano pala ganyan ang mga... Okay na siya. Okay na? Na turuan. Hindi na. Dili na po may sakon mga kayangers sa iyang brake. Sa brake na po mga kayangers kaya mga pisik-pisik para Sprayhan na ako, disc brake ba? brake pa, sprayhan. Para... Katong mo ang kuanda video. Yeah. Dili na po may sa brake kaya mo na po may tihon ng brake ni. Dili na po may sa brake mga kayangers. Para naugaw kayo mga kayangers oh. Oh. Yang kinaon sa yang brake show. Oh. Itom kayo, itom. Tom kay mga kayangers. Kinanglan kayangers kanang inyong Walang- mga brake inyo gining pong isprehan kay karong mga kinaon niya sa kuan. Yahang Sa tao pa na, minom gyud kuan tuba. manginom jug tuba para mahuwa ang abog. Pero tingala ka ning mananggiti kayangers nga mananggot og tuba pero di mo inom kay tanduay pangitaon. Ini gumag pananggot eh. Dili minom og kuan, kawali mong produkto. Di mo inom og kauring produkto kay pag humag pananggot ngitag tanduay. Mag-istan ka kayangers kanan imo gyud siyang klaruhon kay kini mo delikado kayangers kini yung mga ibiis niya. Nga kinahanglan malikayan jud nimo kay ug maigo maputol lisod na jud kay maayo mangyapon kayangers pero mas dako og gasto. Okay kayangers. Okay na. Wa nay magdi na magsiyok-siyok. Banti na pud ta mga kayangers.
Oh, mga kayangers, oh. Kita ninyo. Na sinaw na. Sinaw na mga kayangers. Oh, limpyo na. Okay mga kayangers. Miyapasad na mga kayangers. Miyapasad. Okay. Oh, tapos na yung pag-maintenance namin sa kadina mga kayangers. Oh, sa brake. Oh. Ang among buhaton anay mga kayangers. Magpasalamat na lang minin ninyo nga inyo ming i-subscribe mga kayangers. Mga gyud ana dyan na. I-subscribe mi ninyo para malipay po may mga kayangers. Okay mga kayangers. Salamat. Human nami sa among pag-maintenance. Mga kayangers. Mission accomplished. Complete na. Basta mga kayangers, ayaw gid mo kalimot ani kayangers. Kini gintulo. Gintulo. Kana jud. Okay ra gani walay brush mga kayangers. Trapo lang pero mas nindot gid tong na-brush mga kayangers kay kuan gid siya kining malimpya gid siya. Oh. Okay na mga kayangers. Okay. Muna yung mga gamit mga kayangers maglimpyo og motor. Kanang hugas mga kayangers lahi po na kay shampoo po na. Oh. Sino na managlig to. Mana mga kayangers. Washing na like ko lang kayangers. Ang mga tag-iya gani way ligo samot na ni mga motor mga kayangers way ligo-ligo gyud. Sinaw na. Alright, so salamat sa inyong pagtanaw ha. Ano yung mga motor oh. Suzuki atau Kawasaki. Okay. Daghang thank you. Thank you. Lungan na eh. Mga kayangers, salamat mga kayangers. Bye-bye.